Hello guys, nagpagwapa na taron kay kuali ay may party sa among trabahoan. Din nagpagwapa sa tag panagsaba kay sige ra men taon atong nang o kuan ay say tawag ane nang haggard kay pero may atong naong karon pagwapa sa tagpunod sa guys kay party sa among trabahoan. Atong sura guys ba? Ngayon ba ta? Ngayon gani live. Party man. Pagwapa sa tagamay, uy. Gamay lang ba? Sige. Update na lang daw niya sa among party. Sa mga sipat-sipat na mo nga to. Gamay. Sige, bye. Sino may inirin nyo? Okay, kaya kuya. Magkita ka gising na wala. Kakawalan ko. Wala istorya, lala. Baru ha? Sige. Dili, masay tag-ano mo sa yung action niya. Sige, balik. Okay no, kisa pa wala ka. Sige, hari kuya. Okay. Dala yung mga gifts. Circle. Magdaman na kami na. Okay. Dapat gapon tong circle,
nagkasadya ng tagnaan. Sige, doon ang pagkanta ha. And then sa last, kay doon kabita na. Okay? In 3, 2, 1, go! Kasadya ng tagnaan, lapit sa kahimayaan, mauray akong nakita, ang tagbalay na masanayon, bulan o bulan, ang tagbalay na giawitan, awit sa halanong, sa tanang Pasko, mapalimayon. In 3, 2, 1, go! Merry Christmas! Alright, Merry Christmas everyone! Wala natin pabutos ha? Saluhin din ang mga.